Hi guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Paingon ko karon sa ilahan ni Lilin. Unya ang akong mga dala ako sa ning ihikay. Kay basig na ano say malimtanda ni magbalika na sadta. Datong isa ka adlaw ginuuko to anak ko dito dapit sa ilahan ni Mama Ilang. Nya, ang akong yawi nalimtan. Mao nang kaon kinahanglan nga akong isiguro daan nga madala ang atong mga dalhon kay para di ta magbalik-balik kay sabi kalayo kaayo niya ang akong motor baya kay tura dito sa ilahan ni Mama Ilang gibilin. Unya karon nanawag ko kang kuan Auntie Mercy kay si Sherwin nag-adto man dito sa ilahan ni Mother Earth. Nya wala pa man nag-uli. Akong gignan sa Auntie Mercy nga ipauli sa Sherwin kay ang motor gidala niya kay iyang giwashingan. Nya si Mio ibilin ra nako ni si Mio, si Mario na ana sad to paingon na sad si Mario diri. Nya kani ato ni pangdalo ng atong mga kasangkapan dani guys. Mara man ni siya ang akong dalhon. Nya kani bulingon ni siya mga manang ato ni siya isugudani. Mio, diri ra si Mio guys ha. Ato ra ni ibili. Bye-bye. Ato ning iplastar daan. Aha manigi kaninggi. Ano ba tagluto? Kanding. Ya itu di untim. Sula? Bukan dia sampai trabaho sa balay. Pag upit hindi. Bukalya ka di karon. Awam yo dani ra kaniya ha. Dani ra. Bukan dia saya udah sulod mah. Bukalya si mungka. Nawa lagi na, naway tao lagi sa balay mah, auto mah. Si tao auto. Ya tawa toto ipabantay sa ito sa dailig. Diyan na ang akong dala guys. So muadto na ta. Sige mo be. Unsa may pangayo? Pagtambal ba nandiyan ra? Nangita si Roy nimo. Roy nga Kago, Kay? sawa. Gusto yung buboy doon. kay Ito, balay. kang Joy Joy. Kasi ay na. Ang utang manggod ni Joy Joy. Ay pag sa lipudan na kay bang nga kuan. Ang utang manggod ni Joy Joy. Hindi ra. Panan din mama. Pagtambal. Sumali pa tambal ha. Bantay ka lang. Sige. Sige na. Sige ato na ko. Biyo mo koy. Giahak na ni karon. Taysa pa. Aglakaw di ka dinhi di ay. Balik la untim dagon baka balik lagi dayon. Ha, dagon baka balik dayon. Unsa to ako kwaon nalimot ako sa. Pagsali pa buang-buang ha. Ag-ari nako. Ag-ari nako. Iplastar na daan diha ha. Ang kaning sira, ang kaning kuan dani ho. Kana lamisa ibutang dani ha. Paminaw baya. Kay lukaton ko na imong kalabira. Ay gid pa buang-buang basig masangit na sadi sa tagay unya lagi ba. Pasumangi luto unya tagay-tagay dayon ah. Lagi. Ag-ari nako ay andi sa nang hidsit nako dana de. Nada na sa kuan. Palihog. Nada na sa ay nara di ay. Ari nako. Ay Ginoo ko si Mario Josep. Ato na ta guys. Kay malit na ta sa atong kuan transaction karon. Guys, nasayangan jud ko sa YouTube channel nila ni Tata kay 9,000 na baya kapin. Pero ako lang na i-try kung basin maayo pa na ako ang ilahang YouTube channel. Kay sayang kaayo. Nya may naman lang sa duha ka buwan, pag ika-duha ka buwan or ika-tulo ka buwan makasweldo sila. May na lang na ay 5,000 kapin, 6,000 kapin. No? Kay diri sa bukid lisod baya gid kaayo kung wala jud tay pangita diri. Lisod jud kaayo. Mao nang mintras na apay vlog. Todo vlog sa tadani. Kay kung wala nay vlog pohon mangita tag diskarte nga makakwarta ta. Kung asa ta mabuhi. Kay dadtong pag-graduate nako sa college, grabe kaay kalisod kay nagpundo lagi ko diri. Mga pila ka semana. Nya pundo walay kwarta. Nya sa una ang mga kaon pa namo bulanghoy pa jud. Mao to ang ramdam jud nako ang kalisod. Mao nang karon mintas na pa ning vlog sa ta pero magpadaplin ta. Kay basig sungagon kani ang atong intel Ginoo ko bayot. Delikado. Nya karon guys adto sa ta dito sa ilahan ni Mother Earth.
Nanawag ko kang mama kaganiha. Tuwa na si mama dito sa ilahan ni Lilin. Nya nanawag po sad ko ni Auntie Mercy. Nag-ihaw di ay kuno si Madam Joy Joy sa kanding. So basin makakaon pa dito karning kanding. Bitaw. Charot lang ha. Naay bisita si Papa, si Madam Christina katong nakapalit og yuta diri sa amo adapit sa dahilig nya. Adto sad ta dito. Nya, basin na inay luto ni Madam Joy Joy nga karning kanding adto makatilaw sa dahin ta. Ay sirok. Okay ra uy. Nanoy kaulaw pa ba nato nga. Igagaw ra man pud sad. Depende ra pud sad guys kay naa pud mga igagaw nga kang dili nato close. Huy ali na panyud to na. Ali na ibong. Wala ka na. Hoy palibig ko pitulo niya. Ay pag busog-busog dia. Hala Madam Lalang ang imuhang baby boy. Tana ba? Aw. Sige na lum. Na sige mo atak-atak. Tana. Ade. Ade. Iya ba? Aman si Joy Joy. Na si Ruben diha. Bantay lagi na karon. Una sa ta diri guys kay naami special bisita diri. Supporter sa among vlog. Nya sila ni Ibong, sila ni Tantan, si Kuan Tata Amay. Nagpaulaw-ulaw sila pero gutom na. Halina, ikaw na ka ba? Oh. Nya mga unta guys. Diyan na po sila ni Madam Christina dinhi kay nag-ato na po sa ilahang farm. Kung naay pa inadlaw dito Madam, apil ko ha. Pag sure niya. Lagi. Bawal lang ko ni mo. Basta unsa man pamaagi na libre ka on daily. Bais yung mata doy. Nga laki kani doy, laki og naong. Laki naong. Laki ka na. Ito guys, mga unta ha. Huwag ko masayip nga nag-anak ko diri. Unya, diha ra mo matog. Muli ra mo. Kay duha pa man dito ay mong duha ka kuan. Nay duha dito Mga ka. baby girl. Bata nga bibiling. Gani no. May sagay kadipayo ra sa sila duha nga magkabilin da. Hindi pa yun. Tuloy man to kalakaw to isa di magkadipay. Oh. Musunod na lang siya sa iyong manghod. Hala kaon na kuan. Andre, Andre kaon you na. want to eat? Hindi siya maano rin yanin mo. Mukhaon naman na siya ko ano. Gutom mo na jud siya. Pero dito sa inya madam, di na siya pakadua-dua dito. Na, dili yun. Kay naraman sa sulod sa balay. Magkuhan Basta na yung mga magulang nga pang siradaan man na siya. Uy ka na siya. Wala yung mga barkada dito sa Wala. silingan. Wala. Abot din dagan niya barkada sila takamay. Nadiwala ba kasabot Inglisaan man. Dito kidin sa tipo kito. Mga badanon. Ay ininglisam din siya. Ito sis mga dagko. Unsa di kuan danatik oh. Nadaot na lang kuan. Wait oh. Nya ang kami ibutang sana. Palitan nito na pwede ra sad. Unsa may pangan? Ina nga kuan. Kung ihinaon na ni nang hot oh. Saon. Aw dili. Ikaw on. Na may pusit na kuan di ba? Katong kuan dam katong pusit siya. Kuan ra dana sa kuan. Daw pwede ra sad siya. Puso. Guson. Jesus Ginoo ko. Pila ra kay pusit. Ha? Abay man nanay sa gawas. Ano na diha? Karon mag-grabe abin na kung kuan. Abay pakod ba niyo? Pakod ba mga daw? Sayang kay tubig. Okay. Ang kamay. Lang, bisag na sila.
Dali na kami nag-undang. Mga ilawon kay. Dilig awat na duy-duy nga. Kuan duy, tawagon duy. Isa ka tapag di maduol, bala gila de. Di awat na duy-duy nga bagag na. Tanawang lawat di tambok. Lawas ang tunan. Guys, karon mo adto ta ila ni Madam Joy Joy kay naa na pud sad kaon dito. Unsa may magikay dadto di ay? Tugid kaon dito. Ang kuan sila Na, kating. na si Mario dadto? To si Mario dadto atong adtuon. Kinsa ni dani nag-atak-atak? Kinsa ni dani Joy? Ay gipiskot ka ba bunsoya ka? Kagwa po magid ni Lucina. Unsa man? Ara na Sa di. mama using di ay. Tuwa na sila ginuko kita na lang nabilin din. Ayo. Anak ta diri kang kuan. Dara ang sakyanan nila ni Madam Cristina. Wala, naman lagi ni diri sa gawas, Madam, imong bangko. Ah, nagsugod na. Ah. Nagsugod na si Madam Joy sa iyahang. Ah, dapit. Ah, nagtagay na sa ating Mario dani guys. Nagdako na lagi ni Baktin, ha? Kani ah? Ah. Litsuno ni ah. Wala. Okay nang mansion ni Madam dani guys. Dali ra kaayo na ko ano. Ay nga ni nga pula gid siya ba. Panday na, panday na. Oo. Bagi ikaw, panday. Di panday gwapo niya, oh. Guys, diyan ako diri sa ilahan ni Lilin og nakailis na ko kay muadto ko karon sa party sa Kamada, muuban ko nila ni Mother Earth. Kaya mo anha sa ta diri sa kusina kay naa sila giluto ni Uncle Dandan. Sponsor ni Uncle Dandan ang lahang giluto biko. Sige, luto ninyo? Ay, ka Ha? how? Ala, ala daghan? Tanaw ka na, abre. Taldero. Abri na doy. Dako kayo? Nasi busing Dudoy dani guys oh. Siya may mastermind dani. Ano dagan kaayo? Alo, uy. Bili ni kukin ha. Padala lang sa litson ni. Oh. Abay na ba mo? Padala ko na sa litson. Aguban ka angkol? Agasa din. Ag ato mi dito ag panagbo mi. Party. Kamada. Oo. Uban ka? Wala nabuling na po guys. Oh. Huy, ginoo ko agpakaawaw lagi ko dito agkwak-kwak ko sa litson. Na, bahala po diha. Okay raw mukaon ko pero never ko mudala uy. Maulaw sad pud ta. Bitaw guys, maadto na ko. Nya kauban ako si Charlene, kaming duha. Mga dalaga kay mi karon guys og porma. Nya. Ato na mi kay maulahi mi sa kaon. Maulahi mi sa litson. Kinahanglan nga makakaon mi sa panit sa litson. Hala ang power bank di ay giahak. Wow, sana ako ang power bank. Nalimtan. Dala-dala ta sa power bank kay para dili tama lobat mga manang. Nara diri ang power bank. Len, alin ako. Bye. Basta na ay posisyon si mama guys. Diya sa Kamada. Nya every kuan palog sa kuhawid eh. Every employee kuan na ay ubanon. Pero nagsaadam ko sa iya nga ag-uban ko. Mao nang adto ta. Ay, ko against light. La naa sila nila. Hala dam, uli na mo. Dili ako ato ro balingwan balik rami. Ah, hayang utik ko bro. Kagwapa mo yung kayo. Sila ni Madam Cristina guys. Tuwa pa si utik na to sosyalan guys. Utik. Pronsit pa si utik ginuko. Yeah, gani si utik sakay-sakay lang Navarra, di ba? Navarra. Ha? Oh, taging tao ba ta? Dala na bata. Oh. Makailo si manager. Naman lagi bata kay si Bangag. Guys, diyan na may diri sa ubos nya Cherlyn, nagreklamo siya kay init kaayo. So karon magsakay mi paingon dito sa San Alonso.
Kaya ang plano unta na ako magbaklay rami. Nya, musakay rabi taw mi guys magpa-load sa una kay para naatay load. Kay wala ra bay wifi. Ay murag na ay wifi dito da. Dili loading na dayon kaayo. Kay daghan na magamit. Nakasakay namin sa kuan guys, Tricab. Ay totoo, insurance sa buhay, pangarap kayang abutin. Business dev services, dito mo kayang simulan. Kahit simpleng pangarap, sa tulong ng kooperatiba, lahat posible, basta sama-sama-sama. Kamada Arkuain, tulay ng pagbabago. Tatlong barangay, isang puso. Agrarian Reform Community, tayo modelo. Sa kamanasan, makuha, dahiling progreso, respeto. Lusog kamada, para sa kinabukasan. Sama-samang kilos, walang iwanan. Pag may ipon ka, may kinabukasan. Pag may tulong ka, mas bukas ang daan. Mula taniman hanggang sa palengke, kamada kasama, sigurado kang safe. Sa progreso, habang lahat, tagamada Arkuain, tulay ng pagbabago. Tatlong barangay, isang puso. Agrarian Reform Community, tayo modelo. Sa kabangasan, mabuhay, dahiling progreso, respeto. Lusog kamada, para sa kinabukasan. Sama-samang kilos, walang iwanan. Let's go! Sama-sama sigaw mo sa savings at negosyo. Kinabukasan, likas sa puso ang pagtutulungan. Mananatili, tulay ng pagbabago. Tatlong barangay, isang puso. Agrarian Reform Community, tayo modelo. Sa kapangasan, mabuhay, dahiling progreso, respeto. Lusog kamada, para sa kinabukasan. Sa bawat hakbang may pag-asang tunay. Kamada, let's go! Sama-samang sigaw mo sa savings at negosyo. Kinabukasan, likas sa puso ang pagtutulungan. Kamalan at atin, tulay ng pagbabago. Tatlong barangay, isang puso. Agrarian Reform Community, tayo modelo. Sa kapangasan, mabuhay, dahiling progreso, respeto. Lusog kamada, para sa kinabukasan. Sa bawat hakbang may pag-asang tunay. Kamada, Misamis Oriental, cooperative para sa bayan. Tayo ang kinabukasan. Thank you so much, our Paligasag branch, for leading our Luxo song for the Kamara ERC Cooperative Services Team. Kanta na sila ni Mother Earth. Caroling contest na sila guys sa Kamada.
na nakatawag sa mahiwagang sobre. Mapua. Committees, let's proceed to our baok. Aliw ko, Mapua. Bahalos sa Christopher J. Nanoy. Sa gawa sa lamisa so that everyone fits in our very cute wide journey. Alright, so you book your gift. Guys, diyan namin diri sa bukid. Nya si Mario to, ara si Mario dadto. Nya si Mira isa dito sa payag Ginoo ko kay si Mario nag-apas man siya lagi. Nya daghan kaayo pan langaw-langaw. Sayaw-sayaw ang motor ni Mario. Wa ko nagsakay. Nya grabe kay kalingaw kaganiha ang kuan ilahang party sa Kamada. Autos imong mata. Diyan namin diri sa ilahan ni Inko Miloy ang yang motor ni Mario diri ra gibilin. Nya si Mio ka karon. Si Putot guys, nag-apas si Putot oh. Ang putot-putot namo. Ang putot hagoy gino ko na baka basig manungat ko na baka ko gino ko. Putot tawa tut kay basig sungagon ka tut. Kagani ha. Pagikan ako diri sa bukid aw dito sila ni Mama. Abi na ko di ni siya mo apas kay dito man ni sa ilahan ni Madam Joy. Bawas ko niyo. No! Daghan kito ilahang kuan. Ugma aglutuon to sa Pasko pohon. Dayon, nag-apas ni siya dito. Ginoo ko hubog na sad. Oh. Si Miura isa karon. Diri sa payag. Sila ni Mama guys, mosakay ra to sila sa sakyanan sa Kamada. Kay daghan man kaayo to ilang dala. Gihatagan man sila og pinaskuhan sa Kamada katong giingon bitaw nako sa inyo nga kuan nga na ang basket. Every year manaan na ay basket nga ihatag sa Kamada. Nya mosakay ra to sila kay gibiyaan na mo dito kay mupangas raman sa to sa bukid ang kuan sakyanan sa Kamada. Guys, diyan na diri sa bukid. Si Mio, oh si Mio. Ang Mio na mo de. Ang Mio na mo de. Da. Ali. Okay, suksok pa. Gigil siya. Tahu. Madami saka. Ang Mio. Nabiyaan. Tanaw. Pagingkit-ingkit ini siya. Nanggigil og maayo. Kaya sama nang sinasinutan agay. Alag, hilam na ba na ako naglitson kaganiha ha? Agay, katila sa kaglitson ha? Tanaw. Grabe kay ka pa na. Da. Uy. Isa ba? Dira guys, si Mio diri giahat siya isa diri ang ahang hunahuna jud kaganiha dito sa party. Nara diri sa bukid si Mio jud ang hunahuna kay Ginoo ko gabi na niya. Wala ba ako kahibaw og naon ba ni Dani ang suga kay pagikan ako kagay na sa buntag. Wa man nako na on niya. Si Mario naman lagi ang nagkuan din ni nagplaster diri daan. Kay naguna man kog lakaw sa iyaha. Nya may gani kay unya daan ang suga pero kay Dani okay ra ni Dani og dili siya maun basta ang kani Dani mapasiga ni Dani kay ngit-ngit kay diri sa sulod kanino ang diri kay automatic man na ang kuanda na mga Christmas light musiga manang hayag-hayag ra ni may gani kay giun ni Mario ang suga unya agoy Ginoo ko kaganihan nagsigihang ang akong cellphone ag video ko ag sigihang akong cellphone natingala jud ko kaganya nya pag abot diri sa kuan bukid dito kaganiha paghunong sa kuan gibutangan ako sa motor gibilinan ako sa motor dito lang mamailang maka video siya Ginoo ko nya natingala ko kay nganong agkahang man siya dili siya ag paka video nya karon guys aton i-plaster kay naay dala ni Mario gisuksok niya sa bulsa naay litson Dani naay apritada og bihon gisagol ra niya hala Mio ang Mio namo nag-uo dai si Mio di ay